Nasa uban. So, ihatan niya sa kuha. Di ikaw lang bunot. Ikaw picturean man ka. Ano pangalan? Picture lang din ko. Picture din siya. Asa bunot be? Ako ra bunot. Ako ra. Anong dako? Anong dako? Ako ra. Kaya na akong ngalan dire. Andam na nako ni. Dali iya. Isa man ni ha. Right. Kadawat ni ko na ni. Ayaw na ni. Tre. Ballpen. Uli ka picture na si Ariel. Ang nagtubi sa Shell. Kaya picture ang 26. 7 ba deron? Taka. Nakalan ko. Picture siya. Picture pa. Pa. Picture pa. Ha, ano saan? Ha, bipower? Dili ko oy. Dito di. Siya man makapilo. Smile sir, smile. That's Ay, mga na ako bote. so tubel ta mga bay pultang. Pahits na. Bro kay para di kayo tawas. So 1.6 sa tonggi. Di ba gin mo agi nga ballpen? Nah, malasa pa. Uy, gwapo kayo nagkagi eh. Malasa pa ng ballpen na. Kailangan gawas. Kasi na magamit. Gusto mo magamit. May service dia, busing. Ikat sa rene na eh. Convert to pad. Dili sa brake na eh. 100 Brake. handbrake. Iyo ba? Buhay ba? Gwapo lagi ganun mong bago na design sa Maxis. Wait. Ko bagom siguro na kay napugos naman nag-ilis. Napugos ra gilis. Sa sakto mga bay dito sa Shell so good. Ay ato na ilong ride belong og CDO. So naka-Maxista 7090 atong gamit nga Maxis, then 6080 ang Abante. Power pipe ra. Power pipe. Hindi guys, plus to swing arm, power pipe, big elbow. So muna itong i-travel ron sa kwan padlog CDO. So full tank ta, naka full tank ta daan. So tanaw na to kung asa abot atong full tank. So naka kwan ta, naka unleaded atong gamit. So nakoy angkas mga ba, uban ako kong partner karon. So oras 6:37 AM, full tank with mini driving light. So with mini driving light ni mga bay, then naka-clear visor ta, dipinsa in case emergency. So balin siya, sa balay may nagsugod mga bay ta. So yan mga bay, nanata di sa highway. Padulong na tag CDO, so ride safe sa ang duha sa partner. And Lord, guide me sa mga lakaw. Maayo among pag-abot, maayo ang pagpag-uli na mo. So, ikaw na bahala Lord God sa dalan. So alas 6:40 minigikan karon o 45. So power pipe lang atong baon, 7090 ang ligid, plus 2 swing arm, big elbow, 6080 ang abante, tubeless tanan. Then naka-clear visor ta sa tong helmet para safe. So ulan mga bay, grabe, napaganimig bangkod. Ulan na, napamig bangkod. Pero ang ringkot diha, ringkot on the mix. So karon mga bay 9:05 gikan mi og alai. So diretso na mi Cagayan. So karon pa ta makasumpay sa tong vlog. Gikan ganina sa sa Shell Valencia kay Ma'am Susan nga Shell mga bay. Dito ta nagtubi, nagpultang ta. So atong pultang mga bay gikan sa Shell, tanawan ninyo, wala na kuan. Inana katipid ang Shell mga bay. Wala ka mo kung mag long ride mo pag Shell mo tubil. Ay mong cellphone nasa imo? Ang cellphone nimo? Oo. Ay nakuhaan day siya 1 bar day mga bay, ni baba day karon no. So 1 bar na nakuha. Tipid kayo. So let's go men. So 1 bar na nakuha. So 1 bar na nakuha. So let's go. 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 So let's go.
So namig suki na mo diri nga ihianan mga bay, pitanan jud. Wala na ta nakaringkot. Ganina nagringkot ta ganina. Ta. Proceed taman sa makita ra. Do naman tay mini driving light. Makatabang niya tong mini driving light sa tuang vlog. Ay maklaro man ang dalan ani tungod ning siga nga hilo. Tanawa ko mini driving light mga bay, ihay na ko. Hala. Kalabasa. Hug yang kalabasa. Hoy, imong kalabasa nahulog. Abot ya sa Cagayan, wala na naibilin. 123. Third gear. 130. 131 third gear. Hay na to. Hay na to, prakita ang dalan. 135 third gear. Fourth gear 136 138 140 141 142 143 wala ka dia 145 wala ka dia so kung kayong 10 wheelers kaya naghayog suga 145 mga bay fights na low na ta 145 walang kupas bisag na angkas mga bay 145 yeah amping-amping lang kita mga bay chill lang na napasamingaw kayo was yun pag dangay sakinan mga bay relax di lang ta mag dadali namiya sa tikod mo agyoy tikod tage manolo ra adito Puerto tage tikod agi tadi ha ngit ba sige Puerto lang ta so Puerto may mga bay di lagi may magtikwod kaya ngit daw nairo dako arba nairo arba chill okay. Danlog na pa kayo ni mga bayo ipinsa tas 5 first daan dre kay danlog ni kani mga inagian sa trailer tubig nila nga tulo ba oh my god, bangag footlig tiil agay, bangag nagko, oy sungkaan, mara mo nagkuhan abi ka-record ba? Yan, naka-record man oh, ang XR kaingon ang XR yawal bertikan naman tag-reader yan doot ang XR ba, nag-una kayong XR yate vertical mga grader J yeah relax lang chill lang karena may nana mga bay di kita pwede daw karena kita ang side ay gida kay na oh ini naman to oh nang XR hala ka hala sige maipit ka di aron wala ka maipit ka diya drone mas maipag-dre ka mo agi oh wow
Let's go, man. Nginging. Bira. Kada bitaw makita tagbangking ya, ikurbadaw niya. Gapang gilak-gilak ang mata. Whoop ya, money popcorn. Lami sa kay mga bay, sa mutang naka-plastic og swing arm, lami kay kurbada oy. Kupot yun ang ligid. Talagang XR mga bay. Di vertikan na akong XR. Kaingon yung XR yati gitong Raider Geo. Gagi gitong Raider Geo. Napay angkas. Ang XR may angkas mga bay. Ala. Bilin. Puerto. Ayan, si tagyaw-yaw niya, wala nag-record, char. Puerto na mga bay. Klaro mo, klaro ba na ninyo? Ayan. Sobre. Let's go, man. Yeah, shout out sa XR. Masa kong i-challenge da. Nahan sa gay kwadto da. Huwag magsakinan. Ngit-ngit kayo. Yan mas dali ron diri kay motor manggod ta. Kay bantay na ta diri kay asnoybin ra ba daghang mga hubog. Hubog may kuyaw ani mga bay. Bertek tani Innova kay pag nahihina ra man siya. Bay na nato sa Ultra Oratix Ultra naman noon. Mahong cinnamon. Mo cinnamon. Ginani ang katong kape mga bay, wala na ako simutan da. Bagoy mga bay. Dol tagusa. Hoy. Dagkog bangag. Ay gi-open na ni nga tulay mga bay. Di magbabago. Tripping kayo mga chill. Go traffic light. Low gear do gyud. Dola. Bira mo ah. Sige. Bira mo, wad-wad mo ah. Bira. Bantay bita pabut sa unahan mo, brake mo. Way brake. Laras gyud. Wala gid ulan dres bali sentro Cagayan mga bay. May na gid ginhawas panahon dere. Pwede day open pipe dere. Gabi gid ang biyahe ato kay para di madakpan. Di ba pwede nang open pipe show dere. Guya song igid daw baka ni line ako abante ba kay makapila ko na siya tug banga ganina mga bay ya ko. Kabante ko sugay ulan god. Inayunan ra gid taon ako kung kuan. Manubila kay so kay kontraho nimo.
Sige mga tikangkang ko niya. Bay-bay ka. Oh, kau. Masakay ako ko. Ya, tuh. Hindi, kumana ako mo. Dia kemana? Atbang. Ay ba, atbang raman day kaya. Mga bay. Sep. Buat na ta. Loh, nalagi wigo da si babaw. Special nga parking. Nabe. Sakto-sakto gina tong biyahe. Sakto-sakto kalayo. Sumentag na pa'y bakante mga bay. So dihara ugma akong partner man ha. Ara dia. Oras, check na tong oras be. Oras. Wala na. 9:34. Hamta sogo. Eddie oh wow, Eddie ikaw. Maniog maong, dito na lang to. Sogo. Doy-doy raman po. Oh, sige. Diri mi natulog mga bay. Palakan. Palakan lang ako to. Palakan akong 42. Oh, balik ra ko. Palakan na mo, ma'am. Balik ra din mi. Mo din nilagapak gabi yo. Ya, binagunsa. Biyawa na ilang ibutang malusot ang ugagmay kay mong ligid ba. Dili man day malusot to kay naa man day sa ikuan. Ibutangan man day siya og kaning nag-helmet lagi ilang angkas lagi oh. Okay ra kanig way helmet han. Wala enforcer dari ke Pandakop. Pangbantay og enforcer ha. Dito man ta padulong. Hani ta padulong. Dito. Oh. Unsa dito darangkit kayo? Taka ra man kahan Ay ko si kuanihan kay ba ako igakatuod direhan masig kapilan ako si inagi direhan. Ay ko mawala dire. Kuy mo naman kung damay-damayon na imong binidri mga bayo. Humol gid taon. Uli mo siya ka-drain ng tubig. Ilan taning i-drain nun ta kay may mga drainage.